Mga bro, nganong nga kitang mga Katoliko aduna may kapistahan sa mga anghel, mga santo sa langit. Samtang atong ubang igsuon wala man. Dunay duha ka rason nga atong ipadayag kaninyo ngano nga kitang mga Katoliko magfiesta. Una, magfiesta ta tod kay aduna man kitay koneksyon. Duna kitay communion of sense, kahiusahan sa mga anghel o mga santo sa langit. Ang batakang balao sa Santa Iglesia, ang Catechism of the Catholic Church sa paragraph 957, gipatinaw nga ang matuod nga simbahan adunay kahiusahan sa mga anghel o mga santo sa langit. Naa ba nas Biblia? Yes. Nana sa Hebrehanon 12:23. Nga matud pa, o giduol ninyo ang mga katawhan, kahugpungan kansang ngalan na hisulat didto sa langit. Giduol ninyo ang mga espiritu sa mga tarong nga nahingpit na. Nahingpit na ang mga santos kini ang gipasabot o may hinungdan nga aduna kitay kahiusahan kanila busa mupasidungog kita kanila pinaagi sa pagsilibrar o kapistahan alang kanila. Kita ang matuod nga simbahan dunay koneksyon sa mga anghel, mga santo sa langit ug munay rason ngano nga kita magfiesta ngadto kanila. Usa kini kapag pasidungog kanila nga magfiesta ta kay kabahin sila sa lawas ni Kristo, din kita usab nahiusa kanila. Nabahin sa tulo ang lawas ni Kristo, militant church, triumphant church ug suffering church. Ug kita kay nahiusa man sa lawas ni Kristo uban sa mga anghel, mga santo sa langit, mo na hinungdan nga kita magafiesta sa mga santo. Ikaduha, magafiesta ta tungod kay kitang mga Katoliko adunay malipayon nga kasing-kasing. Nadihas palang kasulatan sa panultihon 15:15 nga ang malipayon o kasing-kasing magpiesta sa kanunay. Ang may malipayong puso ay may laging kapistahan. Busa, kita mga Katoliko, tungod sa grasya sa Dios, gipabuhagay niya kanato, mahinungdan nga kita magafiesta. Ang atong kalipay nga maghiusa ang katawhan sa Dios, mga parente, kaigsuunan, mga suod nga higala, maghiusa kita diha sa piesta. O mahinungdan nga kita magsaulog o kapistahan sa mga anghel o mga santo sa langit. Kay pinaagi niya na, kita usab nga mga matuuhon nga niya sa yuta, magkatigom, magatapok aron sa pagsaulog sa kapistahan uban sa bangkitis pagmangaon nga grasya hatag sa Dios. Diha sa balang kasulatan, diha sa pinadayag kapitulo 11, ang duha ka saksi, ang kamatayon sa duha ka saksi gisaulog nila nga malipayon o gihimo nila ang paghinatagay sa gasa. Kining ato ang format diha sa piyesta na pattern diha sa Biblia. Suma sa pinadayag kapitulo 11 bersikulo 10 hangtod sa 12. Nga ilang giselebrar ang kamatayon sa duha ka saksi pinaagi sa paghinatagay og mga gasa. Pattern kina sa piyesta diin kita naghimo og bangkitis pagpangaon, nagpadala og mga bring house ngadto sa atong kaigsuonan, paghinatagay, pagminayluay sa mga gasa nga hatag usab sa Dios nganhi kanato. Nagpista ta kay kita adunay malipayon nga kasing-kasing. Kay matud palagi sa panultihon, ang may malipayon o kasing-kasing magpista sa kanunay. Sumo ka na maigsuon ang atong pagpaambit ngano nga kitang mga Katoliko magfiesta diha sa mga anghel, mga santo sa langit. God bless atong tanan og mayong gabi.